Lungsod nga banal, ani ata kamo sa pagdaig sa Ginoo ang atong kaluwasan. Parihanong lungsod, harihanong lungsod, awit pasalamat, tibuok nasod. Sa ngalan samahan, ug sa anak, ug sa Espiritu Santo, Amen. ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Mangigsuon karong adlaw atong gisaulog ang memorial ni San Jeronimo, pari ug doktor sa simbahan. Busa maghinulsol kita sa atong mga sala, aron maandam kita alang sa pagsaulog nining santos nga misa. Ikaw ang ipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy anon ta kita sa Dios nga magahom sa tanan, pasayloon sa tum mga sala. Dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, imong gihatagan si San Jeronimo nga pari sa malumo ug buhi nga gugma sa balaang kasalwatan. Itugot nga ang imong katawhan makadawat unta sa kalanon sa kaluwasan diha sa imong pulong ug dinhi niini makaplag sa tinubdan sa kinabuhi. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo, gikan sa basahon ni Propeta Zacarias. Mao kini ang giingon sa Ginoo sa kagahuman. Moabot pa ang katawhan nga lumulupyo sa daghang mga syudad ug ang lumulupyo sa usa ka syudad muduol sa mga lumulupyo sa lain ug miingon, dali kamo mangadto kita aron sa pagpangamuyo sa kaluoy sa Ginoo ug ako usab moadto aron pagpangita sa Ginoo. Daghan mga lungsod ug mga nasod moabot aron sa pagpangita sa Ginoo sa kagahuman diha sa Jerusalem ug aron pagpangamuyo sa kaluoy sa Ginoo. Mao kini ang giingon sa Ginoo sa kagahuman. Niadtong mga adlaw napulo ka tawo sa matag nasod nga magsulti sa nagkalaing-laing pinulungan. Mugunit, oo, mugunit sa matag usa ka Hudyo, diha sa sidsid sa iyang sapot og muingon. Muuban kami kanimo kay nakadungog kami nga ang Dios anaa uban kaninyo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang Dios uban kanako. Ang Dios uban kanato. Sa iyang gisukaran diha sa mga balaang bukid. Ang Ginoo nahigugma sa mga ganghaan sa Sion. Labaw sa bisan unsang puloy-anan ni Jacob. Mahimayaon ang mga butang nga ilang gisulti bahin kanimo, o syudad sa Dios. Ang Dios uban kanato. Nagasugilon ako bahin sa Ehipto o Babylonia, diha kanila nga nakaila sa Ginoo, bahin sa Philistia, Tiro, Ethiopia. Kining tawhana na tawo didto, ug bahin sa Sion, muingon sila. Ang tanan na tawo didto kaniya,
ug siya nga nagtukod niya, mao ang labing halangdong Ginoo. Ang Dios uban kanato. Matngunan nila diha nga magpalista ang mga tawo. Kining tawhana na tawo didto ug ang tanan mag-awit didto diha sa ilang masadya nga sayaw. Ang akong puloy-anan anaa sulod kanimo. Ang Dios uban kanato. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo, Maana usab kanimo. ginutlog gikan sa Ebanghelyo, sumala ni San Lucas. Himayaon ikaw o Ginoo. Sa nagkaduol na ang adlaw, nga si Jesus hapit na mukayab sa langit, mihukom siya pag-adto sa Jerusalem, mipadala siya og mga sinugo nga naguna kaniya, nga nangadto sa usa ka balangay sa Samaria, aron pag-andam sa tanan alang kaniya. Apan nagdumili ang mga tao didto sa pagdawat kaniya, kay dayagman nga nagpadulong siya sa Jerusalem sa pagkasayod niini sa mga tinun-an nga si Santiago ug si Juan, miingon sila, Ginoo, buot ka ba nga mosugo kami nga mag-ulan og kalayo gikan sa langit aron malaglag sila. Si Jesus milingi og gibadlong sila ug mipadayon sila paglakaw ngadto sa laing balangay. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw o Kristo. Mga igsuon, karong adlaw atong gisaulog ang memorial ni San Jeronimo, pari ug doktor sa simbahan. Siya mao ang dakong hinungdan nganong natagaan nato o natagaman nato ang pulong sa Dios sa atong pinulungan. Kay siya man ang naghubad sa Biblia gikan sa Hebreo, Griego padulong sa Latin nga gitawag kinig Vulgata. Kay gigahin niya ang iyang kinabuhi sa paghubad sa pulong sa Dios. Ug ang iyang panag-ingnan nagpahinomdom kanato nga kung mahigugma kita sa pulong sa Dios, ang atong kinabuhi mahimong suga o giya sa uban. Kay sa unang pagbasa gikan ni Propeta Zacarias, giingon nga daghang nasod ang muuban sa katawhan sa Israel ug musulti. Nakadungog kami nga ang Dios anaa uban kaninyo. Pagkanindot nga mensahe, ang kinabuhi sa mga katawhan sa Dios, mahimong timaan nga ang Ginoo buhi ug nag-uban kanila. Mao kini unta ang makita sa atong kinabuhi isip mga Kristiyanos, nga kung makig-uban ang uban kanato, ilang masinati ang tinuod gayod nga presensya sa Ginoo, ang buhing pulong sa Dios. Ug diha sa Ebanghelyo, si Jesus nagpanaw padulong sa Jerusalem. Apan sa balangay sa Samaria, walay midawat kaniya. Ang iyang mga tinun-an nga si Santiago ug si Juan, nasuko ug nangayo nga ipaulan ang kalayo gikan sa langit, aron sila silutan. Apan unsa may tubag ni Jesus, dili silot, dili kasuko, kundili pagtulid ug pagpadayon sa panaw. Kay panag sa mga igsuon, sa atong kinabuhi, kung gibati kita kasuko, o kung gibati kita na walay mudawat kanato,
tungod kay atong gipuy-an ang pulong sa Dios. Panagsa are disappointed. And sometimes we desire bad things towards others. Sa mga taong wala na naminaw diha sa ebanghelyo, sa mga taong layo na ang ilang kinabuhi sa Kristohanong pagtulunan. Apan gitudloan kita ni Jesus karon nga pinaagi sa Dios ug dili sa kalibutang pinaagi. Kaya ang paagi sa Dios mao ang gugma, pasensya ug pagpadayon bisan sa kalisod o bisang mga tao dili mo dawat kanato. Busa na ay tulo ka butang nga atong pamalandungan karon. Una, ang panaw uban sa Ginoo. Kaysa man ni Jesus, kita gitawag nga magpadayon bisan sa daghag pagsulay. Bisan daghan ang dili mo dawat o magdumili sa pulong sa Ginoo. Ang atong panaw dili sayon. Pero uban sa Dios, makabarog kita sa mga kalisdanan. Ug kaduha, ang pagdani sa uban nga mga tao padulong sa Ginoo. Sama sa diingon sa propeta sa atong unang pagbasa. Ubanan kita sa mga tao kung makita nila nga buhi ang Ginoo sa atong kinabuhi. Ang atong pagkamapaulibon, pagkabuutan o pag-amuma, mahimong labing kusgan nga paagi, pagpang-auhag kanila. Kay hinumdum ko sa diingon ni Santo Papa Pablo VI, na niana siya na ang kalibutan karon dili na maminaw og mga magtutudlo. The world is not listening to teachers anymore. But if they listen to witnesses. Na ang kalibutan daw, maminaw lamang sa mga saksi diha sa Ebanghelyo. In other words, ang pag-awhag ka na to live according to our faith. Because our words sometimes will not convince others. Ang unsa may makadani sa mga tao, ang pagpuyo sa atong kinabuhi, mahitungod kang Kristo, mahitungod sa ato ang pagtuo. O katulo, ang pag-atubang sa pagsulay ug pagsalikway. Dili tanan mo dawat sa atong gipaambit, nasayod kita ni ana. Apan sama ni Jesus, dili kita mutubag pinaagi sa kasuko o silot, kundili pinaagi sa pagpasaylo o pagpadayon sa atong panaw. To continue to live our mission. Busa sa katapusan mga igsuon, sama ni San Jeronimo nga nagpuyo og nagpakabuhi pinaagi sa pulong sa Dios. Kita usab gitawag nga magpuyo uban ni ini. Kay ang Biblia dili lang libro nga basahon, kundili pagkaon sa atong kalag. Banto ganin ingon si San Jeronimo, ignorance of the Scripture is ignorance of Christ. Because the more we are knowledgeable about the Scripture, the more we become knowledgeable about our Savior Jesus. O maghatag kinig pagkaon sa atong mga kalag. O kung atong puy-an ang pulong sa Dios, ang uban makasulti usab, tinuod ang Dios, anaa uban kaninyo. Ang Ginoo mainantuson og nasayod sa atong mga kagul-anan
Magampo kita ngadto kaniya nga tabangan kita diha sa dalan sa pagbalik ngadto sa Dios ug pagbag-o. Sa matag pangamuyo moingon kita, Amahan, palambua kami diha sa imong anak. Amahan, palambua kami diha sa imong anak. Nga ang Kristohanong magtutuo, musunod sa panawagan sa pagtuo o paghinulsul. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, palambua kami diha sa imong anak. Nga ang Ginoo muhatag kanatog kaisog sa pagtahan sa atong kaugalingon, alang sa kalingkawasan diha ni Kristo, sa tanan nga nabilanggo sa kahakog. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, palambua kami diha sa imong anak. Nga sila nga may mga kasing-kasing nga hawang ug mabugnawon, makakaplag unta sa kalipay diha sa gugma sa Dios ug sa mga silingan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, palambua kami diha sa imong anak. Nga kadtong adunay balatian sa pangisip ug sa lawas, makabaton ug malungtaron nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, palambua kami diha sa imong anak. Nga ang magtutuo nga nangamatay, makatagamtam sa kasanag sa kinabuhing dayon, magampo kita sa Ginoo. Amahan, palambua kami diha sa imong anak. Ginoo sa kaluoy ug gugma, pamatiya ang dangoy-ngoy sa kalibutan nga nabitik sa kasakitan ug sala. Pinaagi sa imong anak nga mipadangat sa tanang mga maayong butang. Naghangyo kami kanimo sa grasya nga makasunod kaniya sa kanunay. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang dako nga paghanan kisa ulog nato sa pagupan sa Dios sa panahon, kabahin siya sa atong kasaysayan, sa pagdanan sa atong kaluwasan, sa tusa kining binuupan. Kinahanan na mo, kanimo ang mahal, sa tusa ang among abuluhan, kinahanan sa tanang panahon, sa tusa kining binuupan. Kinahanan na mo, kanimo ang mahal, sa tusa ang among abuluhan, kinahanan sa tanang panahon. Mga igsuon, pag-ampo kamo oran na ako sakripisyo, dawaton ta sa Dios samahan magahom sa tanan. Dawaton unta sa ginuwang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Tuguti kami Ginoo nga sa among pagpalandong sa imong pulong, gumikan sa panag-ingnan ni San Jeronimo, madali kaming mag-andam sa among kaugalingon, aron paghalad kanimo sa gasa sa kaluwasan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Maana usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug magahom sa tanan,
Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gitugot nga magsadya ang simbahan diha sa piyesta ni San Jeronimo, sa ingon nga imo kaming gilig-on pinaagi sa panag-ingnan sa santos niya nga kinabuhi. Imo kaming gitudluan pinaagi sa iyang pagwali o gipanalipdan pinaagi sa iyang pangaliya nga makapahimuot gayod kanimo ug busa uban sa panon sa mga anghel sa mga santos. Nagadayeg kami sa imong kahalangdon sa walay hunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, himaya. Sana, sana, sa kahitasan, dayon ang nagaani sa ngalan sa Ginoo. Sana, sana, sa kahitasan. Santos gayud ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalangin mga espiritu aron pagsantos nining magasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagbasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha sa sakalis. Mipasalamat kanimo pag-usap. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini maong kalis sa akong dugo. Sa bag-og tunhay nga kasabutan, ang dugo ngayula alang kaninyo ug alang sa daghang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayan o pagabanhaw na Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan, inimpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusak diha sa Espiritu Santo. Hinamdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among papa, ni Romulo among obispo, George ang kabulig nga obispo sa tanang mga pari. Hinamdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy-i kaming tanan. Himo nga kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose, iyang bana, uban sa mga apostoles, uban ni San Jeronimo, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, o diha kaniya. Gihatangan ha kanimo mga gahom nga mahan. Diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog himaya, hangtod sa kahangturan.
Karon magampo kita sa amahan atong gamito ng mga pulong gitulo kanato sa atong manunubos. Amahan namo nga naa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot kanamo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlawa, ug pasaylua kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunoa luwas sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngay mo kaming luwason sa tanang daotan. Atay kami sa kalinaw ni ining panahon na anong tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala. Ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalis ay imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatay kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa ganunay maanaa kaninyo. Maana usab kanimo. Ibakita ta ang timaan sa tong panag-inigsuunay. Oremos sa Diyos, nga nakawagta sa mga sala, sa kalibutan. Kaluy kami, kaluy kami. Oremos sa Diyos, nga nakawagta sa mga sala, sa kalibutan. Kaluy kami, kaluy kami. Oremos sa Diyos, nga nakawagta sa mga sala, sa kalibutan. At aki kami sa kalina. Kini mong kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Ang buhat ng maayo, ngadtos mga katawhan, mao kini gisugo sa atong kasulatan.
Jesus, my God and my all, my soul longs for you. My heart yearns to receive you in Holy Communion. Come, bread of heaven and food of angels, to nourish my soul and to rejoice my heart. Come, most lovable friend of my soul, to inflame me with such love that I may never again be separated from you. Magampo kita. Ang among gikalawat Ginoo, makadasig unta sa kasing-kasing kanamong imong mga alagad, aron magtuon kami sa santos nga mga pagtulunan, makasabot unta kami sa among gisunod, ug sa pagsunod makadangat sa kinabuhing dayon. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Mana usab kanimo. ug manalangin kaninyo ang mga gahom nga Dios, ang Amahan, ug ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Natapos ng Santos nga misa, lakaw kamo og dan-ang gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios.